sixth day for the third.
niyo, all souls in purgatory, and all forgotten ones.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Bagampo kita. O Diyos, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo. Ang mga pangalian ni Maria, Birhen o Ginahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan. Pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron o ang iyang mga anak, nga ingnon ni pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan o bantayan unta kamo sa Ginoo, magmaluluyon o magmahinatagon unta siya kaninyo. Kaymutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamog kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa ihang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa ihang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang ihang nawong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, kay nagamandu ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agako ng mga nasod dinhi sa yuta. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaygon ta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa ihang kaluoy.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa midali sila sa pag-adto, ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose, ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit sa mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Hesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria, sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi sa tanan. Ug Happy New Year sa tanan. Atong tagaan og masipang pakpak ang tanan. Pasalamat kita sa Dios sa milabay nga tuig 2024. Pasalamat sa mga kalipay, mga grasya nga atong nadawat niadtong tuiga 2024. Bisan og mga kasakit, pasalamatan gihapon nato ang Dios kay ang mga kasakit nakahatag gihapon kanato kanaog grasya, labi na sa mga pagtulunan
sa kasakit. Ug atong hangyuon ang Dios nga niining tuig 2025. Dugangan pa og daghang og dagko nga mga grasya nga iyang ihatag nganhi kanato. Ang 2023 ang New Year mga kaigsuonan gisaulog usab nato karon ang World Day of Peace nga deklarar ni sa Santo Papa sa 1957 and first observed unang gisaulog January 1, 1958. So kung buoto na hunaon 57 na katuig nga gisaulog sa tibuok kalibutan ang World Day of Peace. Ug labaw sa tanan mga kaigsuonan, ang atong gisaulog sa January 1 mao ang solemnidad, dakong fiesta sa mahal nga Birhen, Mother of God, ang inahan sa Dios. So tulo kadagkong kasaulugan ang atong gisaulog karon. New Year, bagong tuig, ikaduha, World Day of Peace, ug ang ikatulo, Solemnity of Mary, Mother of God. Mao bitaw nga ang January 1 usa ka holy day of obligation, kon fiestang iglilihi, bisan og Miyerkules samara nga Domingo, obligado kita sa pagsimba. Ang ato ang misa ugma o atong misa sa January 1 susama sa schedule sa Domingo. Alas 6:30, alas 8, alas 9:30 sa buntag. Nanapod tayo alas 4:30 o alas 6 sa gabi ugma. No? Kita kay nakasimba naman ta karon, considered na ni nga misa nga ugma January 1 kay mao mangyoy ato ang pagsugat karon sa bag-ong tuig. Unyara ba mga kaigsuonan ang atong ebanghelyo karon mahitungod sa pagtaho sa mga magbalantay sa karnero ngadto sa mahal nga Birhen Maria kang San Jose. Unsay gisulti sa anghel kanila. So ang gibutang diri na nagdali sila pagdagan ngadto sa Bethlehem. No? Nagdali sila pagdagan. Midali sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Kining Bethlehem mga kaigsuonan, duha ni kapulo nga Hebreo. Beth kon Bethel ang pasabot ana balay kon house, og Lechem ang pasabot ng Lechem bread. So idugtong ng duha, Bethlehem di ay ang meaning ana house of bread. No? Balay sa pan. No? Kung atong hunahunaon ron murag bakery. Murag bakery. Kay balay good sa pan. Sumauday kini ang meaning sa Bethlehem. Unya, takdo kayo mga kaigsuunan, kay ang bata nga nataw diha sa Bethlehem, mauman ang miingon. Siya mismo ang miingon nga siya mao ang pan sa kinabuhi. I am the bread of life. So, Bethlehem is house of bread. Tukma kaayo nga ang bata nga nataw mao ang bread of life, ang pan sa kinabuhi. Ug tungod niini makaingon ta nga ang Eucharistia di ay dunagyoy kabahin na daan sa pagkatao sa manunubos. No? Dunay daghan sa kinabuhi ni Jesus diin dunay mga panlantaw na sa Eucharistia. Sama pananglitan katong paghimo niya sa milagro sa pan ug sa isda, the feeding of the 5,000 or the multiplication of the loaves and the fishes, mahitungod man usab kadto sa Eucharistia. Ang iyang pagkatao di ay mausab
dunay panlantaw sa Eucharistia. No? Ang mahal nga Birhen Maria, mga kaigsuunan, maoy nagpakataw sa bata nga Hesus nga maoy bread of life. No? Gani, sa mabdus pa siya, ang iyahang sabakan may unang tabernakulo. No? Unsa man ang tabernakulo, susama anang atong makita diin atong ibutang ang lawas ni Kristo. No? Kanang tabernakulo, diin kita mo genuflect kung kita mo labay sa simbahan, sa sud. Ug ang uban gali, bisag sa layo pa, magsakay og jeep, manguros nga naman, tungod kay dunay tabernakulo. So ang sabakan sa mahal nga Birhen Maria di ay, o ang mahal nga Birhen Maria mismo, mo'y unang tabernakulo. No? Tungod kay naaman sa Jesus sa iyahang tiyan, ug iya kining gipakatao. So, niini di ay pagkatao ni Jesus, makaingon ta dunay panglantaw sa Santos nga Misa. Santos nga Misa, tungod kay ang ang lawas ni Kristo ato mang gikaon. Dunay santos nga nag-ingon, matag konsagrar sa pari diya sa Santos nga Misa, samada nga gipakataw sa pari ang batang Hesus. So samara nga gipakataw sa pari ang batang Hesus, kay inig-ingon niya, buhata kini sa akong handumanan, naa ang batang Hesus, naa si Hesus. So sama ang iyang samara nga iyang gipakataw ang batang Hesus. Mao di ay nga sa misa importante usab kaayo. Ang mahal nga Birhen nagpakataw ni Hesus sa pasungan. Ang pasungan inignaa sa misa mao ang mga kamot sa pari. So pagkabalaan sa pari kay iya mang gipakataw kanunay ang batang Hesus kada misa. So maunay una, ang Bethlehem means house of bread. Ug dunay usa ka laing pulong dinhi, mga pulong ikaduha nga Mary treasured everything in her heart. Sabi ni Saya pa gibutang dinhi, nahinumdum si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod nining mga butanga. Or Mary treasured or pondered everything in her heart. So diha nangadtong mga magbalantay sa karnero, ilang gitaho kaniya ang nahitabo mahitungod sa gisulti sa anghel, unya nalipay ang mahal nga Birhen Maria. Iya kining gibutang sa iyang kasing-kasing, iyang gihinukluban diha sa kasing-kasing. Kaduha na mahitabo mga kaigsuunan, kining gibutang sa Biblia nga she treasured everything in her heart. Kini nga pagtaho sa mga magbalantay sa karnero, ug ang ikaduha kadtong nawala sa Jesus dito sa templo, unya nakaplagan nila sa Jesus dito sa templo ug namauli sila sa Nazareth. Unya gibutang dayon, she treasured everything in her heart. So kaduha na hitabo. Unsa man ay pasabot ni ana mga kaigsuunan. She treasured everything in her heart. Iyang gitipigan sa iyang kasing-kasing ang mga panghitabo mahitungod ni Jesus. Iyahang mga gitipigan sa iyang kasing-kasing ang mga misteryo sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Jesus. Ang iyang kasing-kasing maoy archive sa tanan. No? Kung makaingon ta, maoy punduhanan sa tanan. Ug dili lang kini nasayod sa ta nga bisan ang mga kasakit ni Jesus, iya kining gitipigan diha sa iyahang kasing-kasing. Archive ang mahal nga Birhen. Nganuman, tungod kay wala ni mabutang sa Biblia,
pero dunay usa ka doktor sa simbahan, no? Doktor sa simbahan nga nag-ingon aron iya kining ipaambit ngadto sa uban. Ang doktor gani sa simbahan nag-ingon man nga posible nga gisultian sa mahal nga birhen ang mga ebanghelista sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Jesus. Mao nang apil usab kini diha sa ato ang mga ebanghelyo. Mao nga ang mahal nga birhen gitipigan niya kini ug iya kining gi-share ngadto sa uban. Sumao sa diay na sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, dunay daghang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga Kristohanon nga ato ang matipigan sa atong kasing-kasing, nga nalig-on ang atong pagtuong Katoliko unya ato sa ning i-share ngadto sa uban. Sumao nay mahitabo kita mahisama sa mahal nga Birhen Maria nga we treasured everything in our hearts unya ato ning ipaambit ngadto sa uban. Ang ikatulo nga makuha nato sa ebanghelyo mao kini: ang mga magbalantay sa karnero na mauli na sila, human niadtong mga panghitabo o gibutang dinhi, nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So nag-awit sila og mga pagdaig sa Dios, ang mga magbalantay sa karnero. Kini ra bang mga magbalantay sa karnero murag mga third class citizen na ni sila kaniadto? Nganuman tungod kaayong mga orthodox nga mga Hudiyo kaniadto ha, ang mga orthodox nga Hudiyo dili mo tahod kanila kay dili man sila makatuman sa mga gipangayo sa ilang mga kadagkuan. Sa mapananglitan, maghimo og pilgrimage dito sa Jerusalem. Dili sila makahimo ni ana. Sa mapananglitan, ang panghunaw sa ilang mga kamot, dili na sila makahimo ni ana tungod sa kabugat sa ilang trabaho. Tungod sa kabugat sa ilang trabaho. Apan, kining klase nga mga magbalantay sa karnero nga gisuginlan sa anghel, kini sila nga naa sa pagkatao ni Jesus nga gisuginlan sa anghel, dili ni sila mga ordinaryo nga mga magbalantay. Nganuman tungod kay sila ang mga nagbantay sa mga karnero nga ihalad dito sa templo. Nasayod man ta nga ang mga karnero nga ihalad sa templo kinahanglan way mancha and blemish. Mao nga sila ang gitugyanan sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga kamo maoy mubantay sa mga karnero nga ihala dinis templo. So espesyal sila. Mao nga ang karnero sa Dios, the Lamb of God nga sa Jesus mismo, sila ay unang nakakita. Wala pagali makakita ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ang mga magbalantay sa karnero. Karon na mauli sila nga nag-awit o mga pagdaig sa Dios, mauday kini ang mahitabo mga kaigsuonan. Naghisgot kita sa misa sa number 1, no? Og kita sa dili madugay human sa misa mamauli sadta. Mamauli sadta. Manguli ba kita karon nga mag-awit og pagdaig sa Dios? No? Mao ni ang atong tumong, mao ni ang ato unta nga mahitabo diri sa atong kinabuhi. Nga motambong tas misa unya mamauli ta nga malipayon og magdaig sa Dios. Dili kay mamauli ta, balik ta sa atong karaang kinabuhi nga sawayunon. No? Bagong tuig, New Year, unya associated with New Year's resolution. So dili lang nining misaha, kundi kada misa, mamauli kita nga magdaig, mag-awit sa Dios tungod sa atong kalipay.
Nining tuig 2025, hinaot paunta nga kita magmalipayon bisan pa kung dunay mga mantsa nga kasakit ang atong tibuok tuig. Tungod sa grasya nga atong madawat sa Dios sa grasya nining Jubilee Year 2025. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi sa Pangama, sa Bulahang Birhen Maria, pangayuon nato sa atong Ginoong Hesus, nga ibubo niya kanato, sa sinugdanan ining tuiga, ang kalinaw nga siya ray bugtong makahatag, ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang nagpakatao ka. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon, maghari ang kalinaw sa among kayutaan. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, si Maria, ang inahan sa Dios, ug rayna sa kalinaw, manalipod unta kanato sa iyang kupo, aron mabatunan nato ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalinaw diha sa among banay, ug kalinaw sa among katilingban. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamungot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan, ug sila nga nahikalimtan, makadayon na sa walay katapusang kalinaw, diha sa imong gingharian. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus, tabangi kami nga maalamon namong gamiton ang imong mga hatag nining tuiga, alang sa pag-alagad sa among kaigsuunan. Pinaagi sa Pangama sa Bulahang Birhen Maria, himua kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod, akong gihawag atong pilgrims sa atong mga generous parishioners, officers and members of religious and mandated organizations, kuyog sa atong mass sponsor, Engineer Alfredo de la Victoria and family, sa pagkuyog sa atong offertory.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Diyos nga maluluyon, ikaw ang hinungdan ug kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami nga malipayon, sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong, sa kahingpitan sa tananimong mga santos. Sa pagsaulog sa andumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay, ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kapamaobsanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, upanginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Kami sa among mga sala, ingon na namasayo kami sa mga kasalanan. O kayaw intang kami, itugyan sa mga panlang, inunualuwas
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Diyos na nagpakatao, maganto siya umamatay, aron kita magluwag. Ang kordero nga nagawag na sa sala sa palitan, ang Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Pinunti ko amin, kalawat kini, panipamulong mo lamang, ug mamaayo ako.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo ug pasalamat. Ugma, January 1, Miyerkules, bagong tuig, sa ulagon gihapon nato ang mga misa, sama sa Sunday schedule. Alas 6:30 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 9:30 sa buntag, alas 4:30 sa hapon, o alas 6 sa gabi. Sanglit, ugma, adlaw nga iglilihi or holiday obligation. Mudawat gahapon kita og mga co-sponsor sa mga misa sa bagong tuig, ilabi na sa 9:30 a.m. Mass. Palihog lang duol sa atong opisina. Pahinumdum sa ato ang Holy Hour o pangumpisal karong umaabot Enero 2, Huwebes, human sa atong regular Mass sa alas 5 sa hapon. Pahinumdum usab sa ato ang debosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, ato ang First Friday Devotion karong umaabot Enero 3, 2025, unang Biyernes sa bulan o unang Biyernes sa tuig. Human sa ato ang regular Mass schedule na alas 5 sa hapon. Sa Enero 4, Sabado, Penitential Aurora sa alas 4:30 sa sayong kabuntagon alang sa ato ang debosyon sa putli nga kasing-kasing ni mahal nga Birhen Maria, ug isunod dayon ang Santos nga misa sa alas 6 sa buntag. Nining bahina atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga mihatag silang oras katakos og bahandi aron magmalampuson ang ato ang misa pagsugat sa bagong tuig. Ang presence sa ato ang mga staff sa Barangay Basak Pardo, headed by Barangay Captain Dave Tumulak, ug sa mga CCTO personnel nga nagmaan sa atong traffic, sa ato ang mga police officers nga na-assign sa atong parish, daghan sa kayong salamat. Special thanks sad sa Ordinesa Printings. Sa ato sang pasalamatan si Brad Jeffrey Daclan sa beautification sa atong simbahan. O kaninyong tanan nga niya dinhi karon nga may tambong sa ato ang misa sa pagsugat sa bagong tuig. Daghan kayong salamat. Tagaan itong masipang pakpak ang atong kaugalingon. Nining bahina ato sang pasalamatan ang ato ang mga floral decoration sponsors sa ato ang Belen, Engineer and Mrs. Woodrow Ralion, Mrs. Marcy Dichosa, Mrs. Cecilia Maranga, Mrs. Marilu Perez, Mrs. Nining Gabiana, Mrs. Silvana Tagalog, Mrs. Normita Nacorda, and Engineer and Mrs. Norcel Nacorda. Ug sa ato ang floral decorations sa ato ang main altar, ang ato ang Parish Pastoral Council with Area 5 Chapels, Bugoville, Gutchan Subdivision, Idjang, Lower Ginis, Kiyot Proper, Kida, Suran, ug ang Bacalso Compound. Ato sang pasalamatan ang ato ang PPC Execom sa tibok tuig nilang pagserbisyo sa 2024. Daghan kayong salamat. With Brad Jeffrey Daclan, Raul Montes, with Ani Gakang, with Leslie Canedo sa ato ang Weste, silang Dinis Faith Mission, si Ma'am Elizabeth Patigi and Marilo Patigdas, si Brad Biving Cañete and Marcy Dichosa, si Engineer Hill Colira and Mrs. Lori Colira, Brad Jeffrey Daclan, and ni Ms. Tunit Jaba sa atong youth. Daghan sa kayong salamat ninyo. O ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers karon, ang ato ang Council of Choirs. Daghan kayong salamat sa ato ang Cantor of the Psalm, ang atong mga lectors, ato ang mga bag collectors, ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ato ang Liturgical Arts and Environment Ministries, ato ang Digital Communications Ministry. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. O sa ato ang pilgrims karon, ang ato ang mga generous nga parishioners sa Holy Cross, officers and members of religious and mandated organizations. Ilabi na sa ato ang mass sponsor karong gabi una, Engineer Alfredo de la Victoria and family. Daghan kayong salamat. Tagaan atong masipang pakpak pasalamat. Ugma sa atong misa ugma alas 6:30 atong choir, ang Voice of Angels Choir, atong mass sponsor Mr. and Mrs. Edward Biernes and family. Sa alas 8:30 sa buntag ato ang choir from Basic Ecclesial Community,
Atong mass sponsor, Java Family. Sa 9:30 sa buntag, atong choir, ang Couples for Christ. Unya, nangita pamig mo sponsor sa misa. So, kinsa tong ganahan mo sponsor sa 9:30 nga misa, bakante pa ugma. Then, sa alas 4:30 sa hapon, atong choir from World Apostolate of Fatima. Then, ato ang mass sponsor, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo and family with Gina Aninyon and family. Nya sa alas 6 sa gabiing nga misa, atong choir ang Rock of Ages, atong sponsor, Nining Gabiana and Malu Perez and family. Ning bahina atong pasalamatan ang ato ang mass presider nga nagpahinumdom nato sa gisaulog nato karong tuiga. So tulo ka occasion atong sa ulog karon. New Year ang una, ikaduha ang World Day of Peace, ikatulo ang Solemnity of Mary, Mother of God. So nag-una siya naghisgot sa gospel ang Bethlehem. Ang Bethlehem is a house of God. Ang bata na tao sa pasungan. So batang Jesus. Si Jesus ang gitawag nato og the bread of life. So ang Eucharistia di ay daan kabahin na sa pagkatao sa ato ang manunubos. So si Mary sad ang unang tabernacle kay diha man si Jesus sud sa siyam ka bulan sa ihang tiyan. Sa ikaduha nagpahinomdom siya kanato that Mary treasured everything in her heart. So sa tanan mga panghitabo sa kinabuhi ni Jesus, iya kining gitipigan sa iyang kasing-kasing. So kita usab may sama kang Maria nga ang mga panghitabo sa atong kinabuhi atong tipigan para sa atong ma-share sa uban. Ug sa katapusan naghisgot siya about sa mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita. Pero kining mga magbalantay sa karnero dili ni ordinaryo. Sila ni ang mga magbalantay sa karnero nga katong pili sa karnero nga ihalad sa templo. So ang mga karnero nga ihalad sa templo limpyo, walay mansa. Sila ang unang nakakita sa Lamb of God. So sila ang unang nakakita na dito sa pasungan. So mao ni unta ang atong tumong nga mahitabo sa atong kinabuhi nga sa matag misa nga atong atuan, atong tambungan, mamauli ta nga malipayon og magdaig sa Dios. Og nang hinaota nga kining tuig 2025 kita magmalipayon bisan pa og dunay mga mansa sa kasakit ang atong tuig tungod sa grasya nga atong madawat sa Dios og tungod sa grasya nining Jubilee Year 2025. Ang ato ang parish priest Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. PC taga natong masipang pakpak pasalamat. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sunod.
Happy New Year sa tanan.